Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi ka natong tanan no, kumusta? Karon dayno atong ipadayon ang laing sumpay ning Sigilanon na sinuwat ni Emmanuel Nadila Sakul. Ug karon sa sumpay ning Sugilanon, ang karibal kong lolo. Ambot lang kahapon makaya ba nako nga magtanaw nga adto na si Lolita sa laing mga kamot. Aw, makadamot naman siguro tasyo. Pero ang lisod yun kayong dawaton. Kung simba ko si Lolita o si Glinda nga magpurol, mahianto ni Renato ni Jonel. O na'y pinakakuyaw nga di yung ko gusto mahitabo, Pets. Tingali, naagi ko'y buhaton anak kung simba ko pilion ni Lolita si Renato. Asa naman tos Lolita? Nganong sayo man to siyang milakaw? Ay mo adto ko no to siya simbahan, Felix. Mudagkot ko no to siya. Alas 9 pa mas buntag. Maya, maurto iyang gilakaw. Masig bihapit pa to ilang Glinda, oy. Pero, daday, mayo na nga mag-istoryata samtangwa si Lolita. Nun sabay atog istoryahan. Kadto bang imong gingon ako ba? Nga kriminal si Renato. Hungawa. Hinaya na imo. Ay, nakusog sinon ako. Hinaya na imo tingog, daday. Hungaw. Mayo na nga magklaruhay ta anang bahina. Hinay lang, hinay ha. Unsa man, imo na bang gisultihan si Lolita bahin anang imong mga pasangil? Hinay lang. Wa pa, Felix. Pero nagpasidaan na kong daan ni Lolita nga dili niya ang pilion si Renato. Ayaw biya pagpatakag sulti, anak, daday, ha? Ayaw yun. Pero, upsam sa di imong basihan, ha? Nga nakasulti ka man, anak, batok ni Renato. Nahibaw ka bag unsa kaseryoso ka ng imong mga pasangil? Nahibaw bitaw ko. Nasayod kayo ko, Felix. Og dili lang kay pasangil ning ako ang away basihan. Bika lang unsa man ka na imong basihan, ha? Naka-ebidensya? Wa nako ang ebidensya. Pero dunay mga lig-on nga ebidensya. Sulti lang ka, gabi. Diin ka ng balitabi, sulti. Ya, kung sultihan ti kamo to o kaka. Depende. Kana kung kasaligan, medyo ka ng balita. Di na lang ko. Nanasad. Ngunit di makamusulti. Basta. Paabutan na lang ang resulta unya, Felix. Kay, lisod kayo nga malantong kita, kay di gyapon kamo tuo kung muhingan kong tao. Paminaw rago, daday. Paminaw. Manam kayo dunggan. Nahibaw ko nga doon na tayo mga butang nga dili gid ta magkasinabtanay. Pero, ha? Pero, unsa? Sa hisgutanan ba nga ingon ini? Kinahanglan nga musulti ka nako. Bahala nagmoto ba ko o dili? May kaposlanan. Kampoy na ibaw. Hinay mo istorya. Kay makiglali sa naghihapon niya kaya ako, ay. Mas may nang thrilling aron hindak. Kay konsultiha pati kastanan, di na kaganan maminaw na ko. Bahala ka, oy. Basta ako. Kinilalis na sad ni. Dako ginang akong pagsalig o pagtuo ni Renato nga limpyo gid siyang pagkatao. O siya, maoy na uyunan na kong lalaki nga mahimong paris sa atong anak ka gwapa. In your dream. Karon na tama to sa simbahan, Gaw? Unya na lang, Gaw. Mula ka ta mga alas 11. Unya, muhapit ta sa merkado. Dayon, mupauli lang sa dayon ta. Unya, alas 10 pa man. Magpaabot na lang ta sa oras? O, Gaw. Kay, doon na sa ko importante isulti ni mo, Gaw. Nga unsa man? Magpatambag ko ni mo ba? Unsa? Magpatambag ka na ako? Pagkatawam lang tani mo, Gaw, eh. Mananambag na dahi ko ron. Tambagi lang gud ko, Gaw. Unsa ba na mo gusto ipatambag na ako, eh? Kuan ba? Ambot, uy. Naglibog bang kukun unsaon ako dis pagsulti? May tungod ba na sa unsa? Kuan, Gaw. Gikulbaan man ko, Gaw, uy. Nasulti na gani kay naminaw ko.
Mahitungod ba ni Renato ba? Kasabot na ko. Ay nalaglahusa. Ako na lang ng tag-anon, gaw. Ngaon sa man, gaw? Ngayon mo na siyang gisugot. Uy, wa pa, uy. Say, wa pa. Ang ano magpatambag magkabi nga, wa pa man kaha. Kuan lagi, gaw. Naglibog pa manggug ko. Ako siyang giingnan nga karong Bernes, mahatag ko sa kong tubag niya. Kaya namugos naman siya, gaw, kung ako ba siyang sugton. Unya, sa may imong desisyon. Naglibog gani ko, maunang magpatambag ko nimo. Kunon sa gihaangay na kong itubag. Hala, uy. Katawanan, biya di mo gaw, uy. Nganong ari magkamangutanan ako, nga imo man ang desisyon. Naglibog lagi kaw. Naglibog yun ko, gaw. Nahadlok ko, gaw, uy. Nahadlo ka nga imo siyang sugton? Murag ingon anak, gyud. Ay, kadlok, uy. Sunda ko doon sa gitudlo sa imong kasing-kasing. Lisod sad kaayo no nga magagikan ako ang tubag. Imo ba ng personal nga desisyon? Pero, gaw, wa pa ba gyud ko kasuwayan ang mga butanga. Kay nga no, nakasuway na sa day ko, ana. Pareha ba ta, ha? Og usa pa, tisingil lang good, aron makasuway na sad ka. Gaw, uy, lain na sa nimo, uy. Mo man ako katawaan, uy. Uy, gaw. Kada ba imo mga katanungan ba? Tugani na lang gud at Renato sa tinud-anay ni magibati. Ingna siya nga naluoy kaniya. Ako siyang sugton, gaw? Oh, depende nimo. Kung imo siyang sugton, ingna siya nga bunga na sa imo kaluoy. Dili pangilad paminahon, gaw? Di man tingali. Kasugtuno naman ka kaniya. Kung sugton ako siya, gaw, nga bunga ra sa kong kaluoy, dili ba unfair sa iyang side? Kay murag mao gini ako isulti niya, gaw. Pwede na akong testingan, pero wa na magpasabot nga mulungtad ba o dugay ang akong pagsanong niya. Kuyawa sa nanay mong kondisyon, gaw, uy. Naaragod nimo? Pero sa imong tan-aw, gaw, maayo gid kaha nga ako siyang sugton. Bisag bunga na lang sa akong kaluoy niya. Ha, gaw? Yes! Yes! Uy, Ren, murag balik pa yun dyan kay kada. Musta na, nabingo na ba ni Mos Lolita? Wa pa, Nel. Wa pa. Pero sureball na ni. Musta may nagkasurbol, Ren? Gabi, ako ang gisok na si Lolita. Mm. Magmato niya eh. Ha? Kutob karong Biyernes. Ubalik ko sa ila. Kay muhatag na kunor siya siyang katapusang tubag kung sugton na bagyong ko niya o dili pa. Mo ba rin? Oo. Kanindot ang balita, ah. Surbol na yun na. Basta, inguna na ng daga na. Bisag piungan pa, Nel. Sigurado na gyud kay ko. Nga sugto na gyud ko ni Lolita. Kay makita na ko siya mga mata nga naagid siya gitago ang pagbati diri nako. Basti lang. Nagpanilap man ko na minaw ni mo rin. Aw, unsam di ay. Way tao nga dili maglaway kung makakita sa kaanyag ni Lolita, Jonel. Tinuula rin, oy. Sa tinuula nga, ako ibog magani ko ng Lolita. Ops. Foul na, foul. Di na paray mo. Naibaw, bitaw ko rin. Pero di mo sa to bitaan pos Glinda. Sa labi nagbagpurol. Paring kamot sa imo, Jonel. Kinahanglan nga sugton sab ka ni Glinda. Kisa ko nang gingon nimo. Kung sugto na gani ka ni Glinda, mahimo manog. Maglungan tang duhag pakasal. Pas kanindutaw pa. Imos Lolita, ako sa Glinda. Okay kayo. Nel, karong Biyernes. May bawaran niya na ito ang resulta. Kung sugto na gani ko ni Lolita, hadron din ako siya sa pagpakasal. Yes, mo na the best, Ren, the best. Magampo ko. Nga karong Biyernes, sugto na yung kaniya. Ha? Lolita, I love you. Salamat kayo, Lolita. Lolita. Ay, Siso! Anong ang higapos ka ni mo, Mayo? I love you, Lolita. Siso!
na magkumanda. Uy, yan ikaw! Ay, jinsa ko ba? Aray. Kita to eh. Buang ka siyo? Imo kong lips-lipon? Oh, sorry. Ikaw rin, pantunay bugong mahumat kinapanan. Kidaman mo na yung kupit siya eh. Abi na gusulita ka. Bangan sa ilong. Buangan ni mo eh. Sige, magkakunahon na nilulita mo ng gidaman na inuog ka. Ska buwangas. Nana ka sa spas ka. Sige, dar kong nangoy. Yan eh. At siyore siyo, ha? Siyore. Natamparo siya na inuog ka. Mo siya kong ikabayan. Mo na, kabayan niya. Lips, magkakang natamparo siya ka eh. Sorry, Pitch. Huwag ito na ko tayo Ay, lami na magugay ito akong damgugod. Mura na magutog tinuod. Kung wapa ko ni mo po ka, Pitch, wala na, mamablusan ang tatak. Amlew. Buang ka siyo? Ha? Gusto rin ka ng muhagod, bukagod. Hasta buhang nga, tay. Dito maayo akong damguda. Kining, unsa naman derong oras, ha? Uy, alaunan naman day sa hapon, Pitch. 1-0-0. Alauna. Ang butang katog gabi igod. Gani. Alas 5 na to sa kadlaw nakatug ta 5-0. O 5-0-0. Ano inuot ang kakaon sa tong rasyon siyo? Kagutom na bada. Mga ilang tas gurtya. Nya, tagahan kita na. Ay, so yan na to. Gigutom na kayo. Sige, ngayo ta. Aron di na kadamanon siyo. Uy, ay naman si Toribia Daday. Wa na may magkita ni Toribia Goriyaw. Pero katong katapusan na mong istorya. Mingo mo to siya mubalik kuno to siya dinhi kay naam ka. Ay magkita ka ni mo, ina siya nga. Pabalikon dinhi. Aw, ako niya tong ingnon. Ay, kining Daday. Doon ako isulti ni mo nga importante. Oh, utsa man na Goriyaw. Si Renato. Oh. Magsige paghihapon o gadto sa inyo. Tungo sang gabi Digto ko no, matod ni Felix. Inang, ang iyon Daday. Oh. Kay magnois Lolita. Tingnan siya nga dili mo kumpiyansa ni Renato. Oh, nagunahon na bitaw ko na Goriyaw. Sultihan niya na ako na standan si Lolita. Kinanglan mo distansya mo niya tungod kay delikado kayong tao si Renato. Pero Goriyaw, unsa gyud ay plano nimo? Nakigsabot na ko sa akong mga abogado Daday. Karong pipila ka adlaw. Oh. Isang at na namo ang formal nga kaso batok ni Renato aron maaresto siya. Maayon tagmadali na Goriyaw. Aron manugbag na sa siyang mga daotang binuhatan. Sige lang. Maihap na lang ang adlaw. Aron na mahitabo. Oh. Sigurado ipapriso ginako siya sa iyang gibuhat sa among pamilya. Oh, kana, gid Goriyaw. Maog gid nay angay mahitabo niya. Basta hangyo lang nako Daday. Oh. Hangyo lang nako nimo. Oh. Panalip di si Lolita. Oh. Di ko gusto nga mabiktima niya si Lolita. Oh. Kay kung doon na siya daot ang plano, ako mismo mao'y mo patay niya. Patsuni mo siya Goriyaw. Oh! Wa ko mahadlok nga mapriso ko Daday. Tungod kay tiguang nako. Basta di lang niya unsaon si Lolita. Pero kung doon na siya daot ang mga laraw, dili gyud siya magmahay nako. Unsa man ang gusto nimong isulti nako, nay? Sekreto ni nato Lolita ha. Gusto ko ga masayod ka ining tanan sa mga panghitabo karon. Naibaw na bitaw ko, nay. Og aware na sad ko anang tanan. Lahi na ang inyong nahibawan sa akong nahibawan karon. Ug mao ni angay nimong paminaon. Kay unsa man din na imong naibawaan, nay? Mahitungod ni Renato. Nibaw ra bagyog ko nga midas-das nagmaayo ni mo si Renato. Muhatag lang ko di bog pasidaan nga kinahanglan nga maglikay na kaanak niya. Ha? Nganong palikayon man ko nimo, nay, nga bumanid daw tang gibuhat si Renato? Ay sa imo ra ng pagtuo Lolita. Pero ang tinuod, si Renato mao'y angay nimong likayan. Nay, dili naman siguro ko bata nga imo pa konsultihan bahin, ana. Nahibaw ba ako sa ng mga panghitabo? Ay, paminaw lagi o na. Kinaapa mo'y wag yun ninyo mahibaw Sige, nay. Unsa man na ang wa pa na ako mahibaw,
Ang tinuod, Lolita. Si Renato gyud dautan og dili si Tasyo. Mao ba? Maura ba na imong isulti nako, nay? Oh, di ka mangutanan ako kung ngano. Sige, nay. Nga naman. Tungod kay nagplano siya nga iyang patsyon si Goryo. Unsa? Unsa ko'y patyo, nay? Kay imposible sa danang isyuha, nay, uy. Ano istorya, ha? Ano na kayo mga anak, nay? Si Goryo mo'y nagsulti nako mismo. Nga si Renato kuno, nagplano nga hiluan siya didto pa siya sa life care. Hiluan? Oh, naay mga ebidensya si Goryo. Lakip na ang mga text sa tao nga iyang gisugo dito. Sigurado ka, nay? Ay, lagi. Tinuod lagi gid na akong gisulti. Makuyawan man sa tanang balitaan, nay, uy. Pero, nay, angay ba sa tang magbantay, ha? Kinakasaksi ba sa gitas mga nahitabo ni Greggy? Sa dihang nawa siya siyang kaugalingon. Dito tinuod ang tanan, Lolita. Sa pagkatinuod lang, drama ra kuno to ni Goryo ang tanan. Dito tinuod na nawa siya sa iyang kaugalingon. Misultigid siya ni mo, anak, nay? Oh, misulti siya. Dugay na kuno na niyang gipanidaan ang tanang lihok ni Renato. Kung dugay pa, nay, nganong gipaabot pa man niya sa punto nga magdrama pa siya? Nganong wa man dayon niya iparisto dayon si Renato kung tinuod ang istorya, ha? Ang timing, Lolita. Gipaabot ni Goryo ang tukmang panahon aron makakuha siyang ligon nga ebidensya sa iyang mga katahap. O karon, naano siya dagang nahipos nga ebidensya. Mao nga, siya mismo, mipasidaan na to nga kinahanglang magbantay ta rin ni Renato. Makuyawan man sa tanang imong gipanulti karon nay, uy. Yawan man oo. Angay gaganit ang magbantay, Lolita, aron di ta mabiktima. Kay ang tanang gisulti ni Goryo diri nako, pulos gyud na tinuod. Og ang nahitabo intaw ni Tasyo, maoy makaluluoy kaayo. Kay pulos ra na mga hinimong pasangil ni Renato. Pero, nay, nakakita na ba ka sa mga ebidensya ni Greggy? Ang uban ra, pero dili ang tanan. Nah, isura pod anak na uy. Seryoso ba ang ingon anak nga akusasyon, nay? Naibaw bitaw ko. Dili na tiaw ang ingon anang istorya, Lolita. Kay alang sa imong kasayuran. Kung nganong nahimo na ni Renato, no? Dugay na siyang nahibaw nga siya mo isinagop og dili si Tasyo. Unsa? Oh. Nagsapid na niya akong dila sa akong pagkamaritis, no? Mao na, Lolita. Mao na labing tinuod. Og ako mismo, nahibaw kong nakaila ko mismo sa tinud-anay niyang amahan. Kinsa man, nay? Ang abog silingon ka niya nga si Chupilo Budla. Ang karaang hardineros mga kardubal. Mao ba, nay? Oh. Kadagta nagisulti mismo usam ni Goryo de Renato na si Renato maugyo ilang sinagop og dili si Tasyo. Ay, usahay no makalibog. Kani ato sa gipangutana na mo si Gertie, matod niya nga si Tasyo mo isinagop. Nya karon, si Renato nasad. Murag ka nang isyuhan na yun ang magkaproblema gitaan na. Basid og nasipyat lang tugtubag ninyo si Goryo ay. Kay ang tinuod man yun, si Renato maoy sinagop. Mismo ang ibong tatay Felix na hibaw, anak. Aw, dili man hinuon ko makiglali sa anak, nay, kung maubag yun ay tinuod. Ang ako lang ba kay naglibog lang ko. Kay giangkon ba na ni Greggy kani ato nga sinagop ra nila stasyo, di ba? Oh, ayaw naglibog ka imong kaugalingon, Lolita. Ang tanan na ko gisultin nimo karon maoy tuho eh. O kinahanglan nga maglikay na ka ni anang Renato. Putoy nga ko na ito rin. O marag nangalimyon sa nang kahumot. Tanginig. Nalimot ka kung unsang adlaw ron, Junil? Biyernes. Correct! Og, magkaroon ng adlaw ng isa ni Lolita na ko. Nga mahibawan na ko ang tamis niyang tubag nga iyan akong sugton. Kalami. Wow! Maray labing nindot nga balitaw niya rin. Og, pangandam na lang daan, Junil. Kita ko niyang selebrasyon ang mahitabo. Pero, rin, karoon na dyan ka mo to. Oh, samtang sayo pa. Kinalang mahibaw na kustubag dayon.
Basig mag-abot mo di Goryo rin. Nilakaw ba ito nga spotting sa kayo? Ha? Milakaw na yung tigong? Oo, nilakaw. Wala ka kabantay. Kuyog ang iyang mga bagong bodyguards. Ha? Na siya yung mga bodyguards, ha? Na di ay, ha? Wala mo kumpiyansang tiguang rin. Purang nagkabantay na tingali na siya sa itong mga plano na. Bahala siya. Ako gining paugatan ning adlaw nil. Ang importante, nga madunggan ako ang tamis nga pagdawat ni Lolita sa akong timos nga gug. Kumusta na kasi oh? Musta, you? Medyo di ko okay na yung mga higayon na, Pits. Ay, luya-luya di ha. Naibaw biya ka nga dalisab kay kong maluya. Basta, ma-discourage ka. Isod kayo, Pits. Kung abton ka sa pagbati nga mula bawagid ang pagdumot, lisod kayo kontrolon ng atong kaugalingon. Ay. Hoy. Kasi mas kuhoy. Size na siya, size. Size. Dili city, ha? Dili, size ha. Abi mo nakasabot ko si mong gibatis yo. Bisag ako sa imong imutangan karon. Ilis ako ta, ilis ta. Anak ko di. Sulawi. Daan pa ko. Bation gid ako ang pagdumot. Balik lang ko sa akong agi. Balik ko. Dili na sige. Sulan niya, Kada, padayon. Pits. Muprang ka dyan ko ni mo, ha? Lami dyan kayo dugmukon ang dagway ni Renato. Ha? Oh. Dugmukon? Dugmukon, brag ampos, karakter mga alamik, dugmukon ba? Ha? Buanga na ko. Buanga. Hoy! Sayang siyo. Ha? Kaning, dami gid kayo ng pagdumot. Kawantay ka na. Lami kayo. Katilaw na ka. Katilaw gamay. Ilabi na kung makabounce na ta. Pero human sa atong katagbawan baya. Magbasol na sabta. Ilabi na kung mahinay ka na to ang mga taong nakapasakit na to. Walang sa kaso nga gihimo ni Renato, Pits. Di gyud tingali ko magmahay kung ako'y makaihaw niya. Ayaw lang sa banan siya, oy. Ayan, ihaw-ihaw, oy. Di man ta parehas niya. Tinood. Lagot ta. Bas. Tinood. Lagot yun ta. Pero naamoy yusgado, oy. Naaman. Para na ko, mas nindot sa yun na nga mapriso siya. Kabantay ka na. Kanang dugmukon yun. Kabantay ka ng dugmukon. Murag unsis pulburon. Kabantay ka na. Kaplagi nga kitang sponsor na. Mas nindot nga mag-anto siyang buhi. Para makaamgo siya sa iyang mga daotang binuhatan. Kundi palang unta mapriso ang mupatay, Pits. Wa na ko magpapriso balik. Pida, ako na mismo ang muihaw niya. Ay, lagis yo. Ayaw, ba? Hibuon ako akong kaugalingon nga taga-Luriga, batang mangingihaw. Niya ka na yun ka, mangihaw. Kabantay ka, sibo kayo. Magkinhanglan na sa bangi, sinaw dishwashing liquid. Sponsor. Kabantay ka na. Ha? Bangi sa hugaw, sinaw bas upaw. Pero siyo, ayaw, ha, bad na ha. Di mayo nga mo bungat ka na, mismo sa imong mga baba. Matod para bas Ginoo. Naa sa ikaw nom nga sugo. Ayaw pagpatay. Do not kill. Bantay ka na. Kinahanglan yun na di yun ka mo patay. Di tang patay siyo. Kaya man na siyawa. Ako, pero kapilan ako nagganag ako napatay siyo. Ha? Kinuo ko. Pilawan. Nakapatay kong suga. Nakapatay kong manok. Basta nagana lagi siyo. Ay. Bitaw, Pits, no? Kuan ba? Nibaw ko niya na, pero ambot lang. Ambot lang kung makatuman bagyo ka, na. Kung ako lang yung pagbuton, ako mismo mo'y patay niya. Ayaw lagi, ayaw. Kung ako'y pasultihon, ako maingon. Ayaw lagi, pailob lang ta, Lagi nga kini ako suliran. Ay, Ginoo, pailob lang, oy. Pabuto lang ginato ang hustong panahon. Kana kabantay ka ng hustong panahon? Kana maghinog na punuan ba? Hustong panahon. Total! Ay, latot. Lipat kay latot. Ay, si latot na, lipat kong latot. Okay ra, kay namas itrok. Namay itrok siyo. Si itrok. Kurte. Sigurado ko, na masikwati na siya ini. Naabitaw si lolo ni mo.
Dili na siya maka-iskapo ini. Hain man di ay si Lolita dadi. Milakaw man to, iho. Ambot asa sa katupaingon. Nagsige na may niglaag ning babayhana. Ay, dadi, Iho, kanang ganyan ang ko importanteng ihang yun ni ba? unsa man ka na? Kaan kanang may tungod ni Renato. Kay nga nom des Renato, iho. Ang yun mo ni Daday, Manduha. Ngayon na ninyo siya tugote nga, mobisita din ni ilabi na nga mo dool siya ni Lolita. Kay nga naman di ay, ha? Tungod kay, delikado kay siyang pagkatao. O dili siya angay para ni Lolita. Unsa? Muna, Tapa. ah, Unsa man ay rason, ha? Nga kalit man ang kagkasuko sa imong pinalanggang apo. kana. Di na nako siya, apo, Daday. Unsa? Oh, Di ni mo si apo? oh, Uy, ang tinood na kong apo, Daday. Si Tasyo, o dali si Renato. unsa? Pero, Mayo, may butag. ala, ano ba si Renato? Ako'y mo atubang niya. Kanang, kining. Siya kanang. Padayon lang, iho, guryo, padayon. Ayaw siya pasaka. Kaya ako na siya katubangon. Oy, Lo, ikaw mo rin ha? Nere ka rin, hey, Lo? Nganong ni amin sab ka din eh. Ni ako, Lo, kay na ako'y tuyo ni Lolita. Was Lolita din eh. Oh, asam na siya, Lo? Basta walang siya din eh. Kung sa may montoyo niya. Kuan ang talo. Naamagod may sabot ni Lolita, God. Sa may niyan sabot. Pasensya na kay Kalo. Naibaw kong naninguha sab ka ni Lolita, pero mag-respeto ay lang talo. Ako, respeto man ko sa imong katungod, isip akong apuhan. Pero kinanan nga imo sang irespeto nga akong katungod. Patas lang ta din hindapita, Lo. Bagay katungod nga mo ani. Kung mutunob ining dapita rin na to. Uy. Nga nung wa man ko'y katungod do, nga wa man ko'y daotang gibuhat. Balik si mong agi rin na to. O gayaw pagpakiglantogi na ko din eh. Lakaw, o dili ka pwedeng mamisita o modool ni Lolita. Kinanglan nga imo siyang likayan. Kasabot ka? Ha? Ugon sa may rason, Lo. Ha? Kung sa rason, imo man kong gibawalan din eh. Ayaw na pagdagkapangutan na rin na to. Huli ka gustong mauwawan din eh. Lo, kanang... time para ko doon, Lo. Time para ko. Kasi time pa. Mag-istorya lang tarong, Lo. Mauwawtan nila ni Felix. Kalapang good. Palakas ko na yun nga. Huwag kay igong rason nga. Inanon ko ni mo, anak, Lo. Ayaw. Kung gusto ka, adult sa mahanay. Atot magsultihanay. Dili din histugkaran nila ni Felix. Ha? Di ko makikistorya ni mo. Pahawa din eh. O ayaw pa doon ni Lolita. Di ba hara ni tika rin na to? Kaya kung ni mo kung supakon, mauwawan raw niya ka din eh. Bueno, sige. Di na lang kong makikitubay ni mo, Lo. Ako lang mo sabot ni mo. Renato! Greggy! Oh, oy! Let! Dali! Dayon mo doon sa taas. Ako kuan, kanang, mo balik lang ko karong gabi eh. Let. Di ka pwedeng mabalik din eh. Greg, unsa man di problema? Ayaw na ninyo siya panhiya din eh. Yun na, Greg. Na, Kung unsa man ganina ang personal ninyong away, muhangyo lang ko nga dili ninyo angay dadon dinis amo. Kuan ka na, pasagdi lang, Let. Sige lang. Ako na lang mangayo ni mo pasaylo. O, ara na kaso. Sige, aray na lang ko. Unsa man di problema, Greg? Dali. Aritas taas magsultihanay. Lolita, Mm. ayaw pa da sa iyang paluoy-luoy. Kay usa siya ka demonyo. Dugaya ko yung balik nga nung dugay magkanibalik siyo, oy. Kung taga no gisulti na ko sa Atty. Pitch. Ha?
Si Atty. Unsa may ang gipanulti siyo? Matod pa niya, Pits. Makagawas lagi doon niya kuno tadayon. Kamatay ka, excited ko. Mana, excited. Kano sa mo kuno ta makagawas na yun siyo? Kuan. Basin kuno, guman kuno ining buwan na. Oy! It's in! Jen. Hapit na! Duhan na kasi mana ang atong pabuton, ani? Gamay lang yun, Pits. Manay pasalig ni Atty. Bukado ko ito na ito, kuya ko ito. Pasalig na san. Martay abogado, mapili yung kliyente siya magpapriso. Kaya bako pa pang nakagawas. Manay asulting nga magkagawas lagi niya ta. Ang day. Arang-arang na. Ay, kita na kong balik. Ni Glinda nga magpuruli ni. Basta ko. Gimingaw na kay ko ni Lolita. Hola, PS. Si PS. Pero siyo, napaka ang pagsalig nila nato. Wa ka madutli sa hilo nila ni Renato ug Jonel. Mo may atong trabaho ano nga, Pits. Di kita mulungan ni anong napita. Nahibaw ta nga dabugnaw na gid nato sila tungod sa mga sayop nga balita. Pero maning kamot kita nga mabalik ang ilang pagsalig dinhi nato. Pero dako ang akong kumpiyansa. Nga mabalik na dayon siyo. Ilabi na. Nadakpo na unya si Renato sa mga pulis. Bitaw siya no. Mo na nang higayon na, Pits. Nga kung unsay atong gibati karon, sobra pa unya ang iyang bation nga pag-antos. Gusto gyud kasyo. Kinahanglan nga pantuson gid sila. SLP. Unsay SLP? Sagdi lang, Pits. Ay. Lauma nato ang gisulti ni Atty. Atty. Bakit tungkuan ba? Magpapiso. Sa mapili. Lauma na to. Sigurado ko nga kung si Atty. na gani may musulti, labing siguro. Sulbad yun kining atong problema karon. Mga jelong. Dinhi man ko ganina sa inyo, gaw. Pero naaman ko no kay gilakaw, matod ni tiya. Gisugo man kog paningil kaw. Ay, tuod, kumusta naman? Gubot kayo sa amo, gaw eh. Di kasabad og maayo ni Greggy si Renato. Ha? Gikasabaan? Suko kay siyang Renato, gaw. Ano iya magkikasukan kaw? Giingnan niya si Renato nga dili na kuno paadtuon sa amo. Ug dili na kuno paduulo nako. Hala, naulian naman ka si Greggy kaw. Maulay kinay ako naibudngan, gaw. Kay mo naman og dili normal ang mga lihok karon ni Greggy. Og abi ni mo, gaw, hasta rabas nanay. Nasuko na sad ni Renato. Gibaharan sad ko niya nga palikayo na kuno ko ni Renato. Unsa man kuno'y rason kaw? Matod ni nanay, gaw, na ako rin sikreto nga gisulti si Greggy niya. Naku no, maudeng suko kayo si Greggy. Kina ako na plano si Renato nga hiluan og patyon si Greggy. Unsa? Tinuod ng suyagaw? Abot lang ka kung unsa nakatinuod, gaw, ha? Kay matod ni nanay, naaman ko na yung mga kalikunan si Greggy sa iyang mga gipanulti. Uy, hala. Tinuod gid ka na? Ambot lang gid, gaw. Kay ganiha sa gibuhat ni Greggy ni Renato. Miduko lang ba gid taon siya. Og milakaw nga wa gyud mo sukol sa iyang apuhan. Hala, grabe naman sad. Kung tinuod man gani na, dunay katarungan nga masuko si Greggy. Pero kung tungod lang sa selos, di maayo nga maunay istorya nga ipasangil niya. Maogid, gaw. Maubit ang wadayon kumutuo sa mga sulti nila ni nanay. Kaluoy sa taon ni Renato, uy. Grabe ra ba kaayo nga nakapangasaba si Greggy, kaw? Nakita gid nako si Renato nga nauwaw gid siya. Siya na lang in taon may nangayo na ko pasensya. Sa akong duda, gaw, sa nahitabo ni Greggy, kinahanglan gid siyang sabton. Basin ipiktura na sa mga tambal nga iyang gitumar. Mao sa nainias huna-huna, gaw. Pasabton na lang na si Renato nga dili angay magkuul. Naibaw man ko, gaw, ba nga pinangga gid kaayo niya si Greggy. Maunang wa na lang gid siya motingog. Dalay ko nang gibuhat ni Renato kay lawom kayo na iyang pagsabot ni Greggy, uy. Maogid, gaw. Misa mo tagid hinuon ang akong pagdayeg ni Renato, gaw. Istorya lang unya si Renato, gaw. Mao lagi. Teksan lang siguro to nako aron magkasultihanay mi. Mas may pagaw. Pero, gaw, kuyo ko niya ta, ha? Uy, ano lang ko pa kuyuga? Pag-date na lang gud mong duha para why disturbo. Busit kini tigwama na. Nagdagi ni di mal na ako. Huwag na mo mag-istoryahan ni Lolita karon rin. Wa gyud. Ikasab-an nino kong guryo. Ibaharan pa ko nga iya kung pagkauawan kun mubalik kuno ko dito.
Sa mga klasyas pagpakawaran. Oh, tingali, dautong ko niya. Kaya siguro kung tumuan og sa tubangan ni Lolita. Uy, mo ba? Pero, huwag mo mabalakan, Anil. Kaya andam kong mutubag sa tanan o niyang ipasangil niya batok na ko. Oh, hinoon. May mga tarungan. Mura mo sa kag-abogado mnolte. Di siya magsilbi na ko, Jonil. Kaya ko nang nabangilan sila si Lolita. Nga nanay isyo siguro yun sa iyang panghuna-huna. Mitawasan. Di ba ubiyasan ang tanan nga, niyabag na siya? Daugon lang niya is diskarte, Jonil. Basta ako, kung artistahon si Guryo, mas angayan pa kung mahimo niyang artista. Oh, sa pormalan na, Ren, mas dako kag bintaha ka ni Guryo. Tikuwang versus Batangon. Di sa kung saan nila. Di igyaw ko nila masakpan. Oh. Kay ang tanan, naginanglan og ebidensya, di ba? Oh, good. Pero, nagapangutana lang ko ba? Kung sa maghagyo di mong pagduda rin nga, nasuko magyug kayo sa Guryo nimo. Oh, kana. Muna'y wag na ako matugkad pa, Junel. Tingali siyang kasuko na ko kaniadto. Nga ako siyang gipada dito sa bahay sa mga tiguang. Oh, di ba nalisuan naman siya sa iyang pangisip at mga tungura? Oh, base no. Napay gamayng memorya niya. Nga napatik sa iyang huna-huna. Mao nga nasuko kay siya nako. Mo ni pagkaingnon nga sangka anis pa utukay. Kana? Di ba? Oo. Pildi na silang tanandaan, Junel. Kay mas utukan pa ko nilang tanan. Maayo ng hisgutan nato karon. Para ba nga maklaro ginato ni kung unsa gitinuod nga isyo karon sa atong palibot. Ang akong gisulti ninyo, maoy labing tataw og di malalis nga tinuod. Kay siguro mismo mao na misulti nga si Renato sadaan yun. Oo, tagi. Kung tinuod man nga sadas Renato. Oo. Ang akong pangutana. Nganong wa pa man nila ipadakop si Renato nga naamang kanay mga ligon nga ebidensya. Bitaw, nay. Maus na yung kunalib nga, nay ba? Kung nga nung wa pa sa kai og kaso ni Greggy. Tungod kay. Tungod Kay. Nagpaabot pa siya sa hustong kahigayonan. Binuang istorya ha, oy. Ang ebidensya, mao gani hustong kahigayunan aron ipadakop na ang taong sadaan. Oh, di na madawat ang katarungan na oy daday. Kapoy da ni ba ay. Mabuot tayo mo kung baon ay katarungan ni Gurya. Ay. Nay, ato biyag yung timan anay ha. Nga si Greggy na ana na history nga permi na siyang malimot sa mga panghitabo. Wa lagi na baon sa si Guryo. Kadtong iyang gihimo sa mga miaging mga adlaw, drama rato niya. Taba. Dramatulgon din siguro. Dramatulgon siya. Ay gituyo ganito niya kay aron masaktan niya ang mga kabuang ni Renato. Maon ay problema diha, nay. Kay mituod dayon ta sa mga drama ni Greggy. Drama ni siya. Nakaila ba ako ng Greggy kung magselos na siya? Himuan din na niya sa ang tao. Tinuod na. Husto gyud ka Lolita. Kani adto bitaw sa pagkahibaw niya nga suod kayo mitasyo. Iya man sa tukidumtan ba? Kunya wa pa ko malimot nga miingon siya namon iglanda nga si Tasyo kuno sinagupra nila. Kunya karon kay nasuko man siya ni Renato. Si Renato na sa iyang gingnan nga mo'y sinagop. Drama. Mo na problema diha. Kala si Guryo, tambaganan sa kaina. Tiguwang naman unta na siya. Dili unta siya angay nga mag-apil-apil og panghulitang Lolita. Mauwaw unta siya, uy. Kay si Lolita, mura lang iyang apo. Maguwang pamanggali kay na ako si edad ako siya. Bitaw nay. Sabot ka nay? Tama dia pilay ay. Patuyog ka naman yawit niya. Kaya tawan na, ambuto mas maguwang pa na akong edad. Kapoy na ba? Mo nang dako kong sopak, sukan pa kani adto. Kalagyawit. Kas Guryo, anay angay, oy. Nga mo ni madayon sa tong anak. Guwang magyan ako. Dili sa gina mahitabo tayo oy. Nibaw sa gusto kong kaugalingon kung kisay angay na kong piliun tayo oy. Nabala boy. Kundi bubutuhin ako. Basta ako. Bituog yung ko ni Guryo. Og mahibaw ra gyud na mas labing tinuod nga mapriso na yan na si Renato. Uy, hala. May reply si Lolita. Unsang kayang tubag sa akong text? Basahon ako. Hi,
Good evening, Renato. Pwede ra. Alas 11 sa buntag. Yes! Success! Misugot ka siya. Misamuti gyud nga akong gana ini. Timaan nga, interesado ni gyud siya. Gamuhatag siya tubag sa akong ipangayo niya. Mayo unta og di ko niya pakiason ugma. Kung muto nga siya sa among sabot, sigurado na gyud ko nga iyara kong sugton. Ay, kanindot kining gabi una. Magdamgo gyud ko ini nga maglutaw niya sa hangin. Pagkalami. Di na ko makapaabot ugma. Gusto na kay kong makadungog sa tamis kapag sanong unya ni Lolita. Kumusta naman mo? Okay, Ramilo. Okay, Ramilo. Mayo kay, nakabisita ka na mo balik din nilo. Nawag ko ni attorney. Umatod niya nga. Tapos ng buwan na, makagawas na gito niya mo. Pero ako siyang gingnan nga kung mahimo. Di pa matapos ng buwan na kanang makagawas na gito mo. Mahinon, Luda. Lipay kami yan ng balita, Saan ko ginalangit among kalipay, Greggy? Ay, ayaw mo kabalaka. Kay ang huwes nga mihupot sa inyong mga kaso. So, odd kayo nako. Kidi! Si Kiri. Kanada! Nindot kigay ng balita, Greggy? Ay, kanang buhato na ko ang tanan. Pero lang yun magagawas na yun. Huwag ang akong ipole nga mapriso niya din, si Renato na. Yes! Muna'y labing nindot kayo, lo. Yes, hey! Ako nang di panumpat tasyo. Natagan yun ako gustisya ang kamatayon sa imong amahan. Og sa gibuhat ni Renato, diha ni mo. Kinahanglan nga iya gining bayran sa tibuok niyang kinabuhi. Kinahanglan nga madugta siya sa bilangguan. Ayaw say pa sa pagpaminaw ni uban pang sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Emmanuel Nadila Sacol. Ang karibal kong lolo. O palihog na ko no, og subscribe sa akong YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.